Naay nindot kaayo natong sugdan sa paghimog pamalandong, ang atong tubag sa responsoryo, Salmo responsoryo. Hinumdom pa mo unsa ganito? "Dayga ang Ginoo, o Jerusalem." Kaning Jerusalem, mao ni siya ang lugar diin anaa ang simbahan sa mga Hudiyo, katilingban sa mga nagsimba. Ang buot ipasabot niini, dayga ang Ginoo o katawhan sa Dios. Nya unsaon man pagdayeg ang Ginoo, dili pwede nang warawara las kamot nga "I praise you, Lord," kanang magsige pa tag piyong-piyong sa tong mata o bisan gani kanang atong mga sigig kanta, sigig luhod, sigig nobina, sigig simba, pulos man na siya part sa pagdaig. Pero ang the best gyud kaayo nga makadaig tas Ginoo, mao gyud ang pagtuman sa iyang mga sugo ug pagtudlo sa uban sa pagtuman niini. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang magtuman sa akong mga sugo ug magtudlo sa uban, isipon siyang labing dako or dako, great didto sa gingharian sa langit. So ang Ginoo diay, mga igsuon, malipay gid siya kung tumanon ang iyang sugo. Kamo mga ginikanan, malipay ba mo tumanon sa inyong anak ang inyong sugo? Kung supakon, ug naa kay anak duha ka buok, niya ang usa kusog kayong mutuman, ang usa kusog kayong magtuman sa iyang gusto. Kinsa may murag sikat kay nimo, kanang dali ra kay nimo paminawon, dali ra jud kay nimong hatagan? Kadtong magsigig tuman sa iyang gusto o magsigi og sunod sa imong gusto? Ang nagsunod gyud sa atong gusto. Bisag pare nang sakristan nga kusog kayo mo serve, tagaan na og reward, papamahawon. Ang di mag-serve, ingnon lang dong, ulig sayo kay gipangita na mo ro sa inyo. Ana. Nya iglakaw, maingon ding pare, may ratag di na kambalik. Adi sa day wasa ko moingon ana. Ani pa yung gitag na mo balik diri. Pero normal gid na. Basta kusog kitang mutuman sa sugo, ang nanugo mahimo gina siya nga malipayon nya. Para niya, maunay atong the best nga pagdaig niya. Di gyud mo kusmod ang naong ana niya. Pero og naay gisugo niya, imong kumpiyansaan, imong tapul-tapulan niya, inigtan-aw niya, "Oh, wa man lagi ni matuman." Abot din kilay ana, parehaan ni rong naghumili, abot din kilay, di ba? Ingon ko dong, andama ni. Ana, ay gyud. Oh, sorry kayo din. Sige lang mog sorry. Mo na sig sorry. Ana, inigsood na din ni, nagiyawaan na ang Ginoo mo na kaninyo, kusmod kay naong. So, daygo nato ang Ginoo. Hino, dili man na ang Ginoo parehas natong tao nga masuko. Pero mo lagi, ang the best nga pagdaig sa Ginoo mao gyud ang pagtuman sa iyang mga sugo. Mo na diri sa atong unang pagbasa, si kuan ba, si Moises, iya jung giingnan ang mga Israelita, padung naman ta mosulod sa atong mga yuta nga gisaad sa Ginoo, igabot ninyo didto, tumana gyud ang tanan niya mga sugo. Sunda gyud, kay dili gani mo mutuman, purtig yung alautan ninyo. Nya kung mutuman mo, musikat mog maayo nga ang tanang mga nasod sa kalibutan mudaig ninyo. Kay kani ang pagtuman sa sugo sa Ginoo ba, mao din ni ang atong gitawag og kaalam. Example, kanang tao nga di maningil og utang, unsay tawag nimo ana? Bugo o bright? Sugo mas Ginoo, kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Unsay tawag nimo anang taong di maningil? Bugo o bright? Kung ikaw mo'y nakautang niya, ikaw ba'y nakautang niya, nya di ka paninglan, unsay tawag nimo niya? Bugo o bright? Eh, bright. Mudaig ang mga tao. Nga naman, unsa man ang bugo? Ang iyang gibuhat, wrong. Sagara niyang buhaton, Wrong. Unsa may timailhan nga wrong ang iyang gibuhat? Hindi ko, sayop. Unsay timailhan? Sayop. Mag-uol siya. Kay tanaw niya, zero. Sus, zero. Ana. Pasabot, wa malipay ang ga-check. Kay dili sakto. Siya sad nga pagdawat niya zero, mukatawa-katawa man tuod ng mga bugo, pero taphaw. Pila mo ka? Zero. Ana. Taphaw ba? Tanawa ang tao nga magsigig paningil og utang. Unsa may iyang naong? Masukanon. Anon, kadi man bayaran. Taphaw. Ug mutagad siya, tagdon siya, labi na kato nakautang niya. Ay buntag. Oh, may buntag. Nabang dili siya ba malipayon? Ang bright, astang lipaya, na medalya, igtanaw 100, yes, ana-ana pa gina, malipayon. Ang epekto ba siyang gibuhat? Kalipay. Ang epekto sa gibuhat sa bugo, kaguol, hastang ginikanan, maguol. Ngayon, ipaningil mo sa utang, ang imong gipaninglan, maguol. Ikaw sad nga wa bayari, maguol. Nya musugod na kag panabi ngadto sa imong mga silingan. Nya mahimo ng chismis diya sa lugar nga siya nakautang, wa mo bayad nimo. Ah, daghan na kayong maapektuhan, mga guol na hastang pamilya atong nangutang maapektuhan. So dili na binugo ng buhata, bugo. Kanang manag-uyab nga maghimog premarital sex. Unsa man na sila? Bright, bugo. Bugo. Sige. Bugo. Gisugo na sa Ginoo nga ayaw ka mo commit og adultery. Nya magkuan sila, mag-sex sila didto. Pero may kay sila mo gamit og condom, may kay mo gamit og pills, ana. Nya unsa nila? Bugo, bright. Ah, bright. Eh, nanagkangan. Ana, tanawa ang epekto. Ang epekto tanawa. Ona, ang sugo sa Ginoo makapahimo natong bright. Matod pa diri sa atong kanaganing unang pagbasa, ang tanang nasod mudaig kaninyo tungod kay makita nila nga kamo maalamon. Ang sugo sa Ginoo, mga igsoon, dili kinahanglang adtuon nato sa classroom aron atong estudyuhan. Ang sugo sa Ginoo angay lang natong pamalandungan sa kasing-kasing, ug ang tawo nga magbuhat ani di gyud mahitumpawak sa kadautan, naa niya ang wisdom of God. Bisag di pa na siya ka-eskwela, mahimo na siyang bantugan nga tao sama ni Saint Catherine of Siena nga wa ka-eskwela, nahimong bantugan nga santo og doktor sa simbahan, sama ni San Pedro nga way grado, nahimong una natong Santo Papa nga mao pagani naggunit sa Yahweh sa langit. Manindog ta, mga bright. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, nagkatigom kita karon aron pagsaulog niining atong balaan nga kasaulugan, Santos nga Misa. Ipadangat nato sa Ginoo ang atong panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit magmatinahuron sa mga pulong sa Dios, labi na nining balaang panahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang Dios magiya unta kanila nga naa sa otoridad aron makatuman sila sa iyang kabubuton ug makaalagad sila diha sa katarong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo.